Guys, nami diri sa farm na mo guys. So kaning fish pan na guys, amo ning hinluan ron. Kani pahubsan. Amo ning pahubsan karon ni kuya. Na tong sweet corn guys. Ay sweet corn real. Wala nalayo ng sweet corn ba eh. Ang sweet corn no. Lami mangguro gyapon ni laya. Tuwan ning kuanon karon. Ito ning pangkuwaon. Maglungag ta. Laya, guys. Wala mangguro. Lami ra mangguro gyapon ni siya lungagon na gusto gunani na. First time guna ko nagtanom og gunani ba mo kabalo. Lami ra mangguro gyapon na. Ay lahi ra mangguro tong mais nga kuan. Katong ginahi mo bugas. Agtag ta diri sweet corn sa bukid. Na fights na siguro na gamay raman mi. Gamay raman mi so fights siguro na lungagon. Lungag ta. Lami raman day gyapon ni sweet corn guys na bisag nani na siya guys. Okay malungag raman day gyapon. Oh, humok siya guys. Humok siya oh. Amiyan eh. Lungagan na to ni. Pero ambot lag tamis ba baka nino basig lahi ra tong kuan ba tong green pag yun siya lungagon. Kani kay laya na goodbye. Mo kabalo first time no nagtanong og sweet corn ba niya. Tanom-tanom ro niya kuha ba. Tingnan natin ni maglungag taron. Saging dia guys. Lungagon to ni ron. Tapos lawog ginamos. May gani. Nakaduty lang kasi wala pa siya kaduty girl. Wala naman siya tulungan nga mo yun. Totoo kami mag-try na lang duty. Kunan! Nang lukong. Magdaghan ako butang bugas. Na malok pa siya ako. Ano ka tsara doon mo? Ano naman papa din? Ara dyan na. Pilit. Mia ni bulalo eh. Ini kena bulalo. Bulalo wala may kin. Lang juga sweet corn, dali ra kay mabalik. Maganda makagulay. Yung mga gulay der. Saka may say bago kumagi. Apa niya sa lahit? Aku kena ayo espresso. Medyo din ni kanya kay Lami sa hangin oy. So bago man tang kaon guys, pahulay sa ta. Lingkod sa ta diri sa lalom sa Mansanitas. Okay, taod-taod. Magkuan ko ta dito sa fish pan. Okay, nagtakang naman ta og sweet corn. Lami kay ito ba? Pang ano, bulalo. Bulalo. Yung mga manok song kuya guys. Oh. Mga pangtari. So magchilap sa kadali kadali. Himo og ganang kuan, naghimo sila tree house.
Ah, paspasa ay maramang unggoy. Ilagay, huwag guys, tapos ako guys. Atong sweet corn guys. Mayroon. Tamis kayo. Ramit man dagi akong gusto ko. Nalaya na. Mura siya ng brown ba. Kaya kasagaran ng sweet corn na itong ginapalit kay katubabay nag-green ang iyang ano, ang panit. Kaya nalaya na pero lamig yapon. Humok pa dyan. Tamis pa dyan kayo. Yeah. Binag na ni cheese. Enjoy sa nakakang sweet corn. Maulamaw bay. Pag-stick naman. Mura mag kuan lubi. Lubi naman. Ay lubi gyud. Lubi na gitu eh. Lubi naman na. Dito ada pikas ya. Pikas. Tanga gatas ba para lami. Ubas na na. Ikan na ya, butong ko na ya. Sana mo pa. Ako na pa. Ako ata mo. Paspas kaya ako mga kuha nung tingkuskos. Total counter. Mga vlogger. Wow. Vloggerist. Tari, magod na nga manok. Na guys, nagpahubas na ta guys. Wanay tubig diri dapita oh. Pero hubas-hubas na yun siya. Dito siya mahubas. Sana deki dyan. Brother, ramong tilapia guys, naigo sa kanang kuan guys, marag kuan. Kita ang tilapia wait. Awin. Luya, ito yung nag-isip mo to. Iyapang lang mo. Kamihok. Paano ka pa? Kuhan ko pa. Wala na mo natuyoan. Walay. Kuwan. Law, lamig ka sa baboy. Sus, Mario Sip. Moro na mong ka guys. Tulog ko buhok. Gibahak. Pero daghag haluan diri ah. Nanuksok sa lapok. Mao na niyo. Ih.
Guys, nga tagbutong guys. Mag-break time sa ta, break time. Okay. Na-stress mi ni kuya, wala pa jud mi kita halwan. Kaon sa ta. So what's up guys? Dili na lang tama na to ang pag-vlog guys no, ay murag lubat na jud to guys. Nya. Hapon na sad ba? Hindi kig view dira guys oh. Oh. Wow! It's already 5 PM, man. So, dito na guys, taman guys. Thank you sa pagtanaw guys. Don't forget to subscribe me. Please, naman. Please. Char. Balagulay pulos ko mga video. Punta mo support mo. Bye-bye!